kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod ang mga utang ug ang akong kalamasan ing taon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong iyampo magpuyo unta ang katawhan labi na ang atong mga leaders sa mga nasod subay sa kamatuoran sa gugma, kamatuoran sa paglimpyo sa atong mga kalag gikan sa kaulipnan sa sala. Ang ato usab nga mga benefactors and donors mahatagan unta sa kalig-on sa ilang kinabuhi o kabalaan sa ilang mga kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga gisantos pinaagi sa penitensya ug tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa paghigugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Mesak ug Abednego nga kamo wala mag-alagad sa akong mga Dios-Dios ni magsimba sa bulawang larawan nga gipabuhat ko? Karon pangandam kamo inigkabati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa cornetin, ug sa tanang matang sa huni, panghapa kamo ug simbahan ninyo ang larawan nga akong gipabuhat ug walay mahitabo kaninyo. Apan kun dili kamo mosimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang diyosa ang makaluwas kaninyo. Mitubag sa hari si Sadrak, si Mesak ug si Abednego, kamahalan, walay kinahanglan nga motubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno ug sa imong gahom. Apan kun dili iyang kabubuton, hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios, ni mosimba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sadrak, Mesak ug Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno.
ug gisugo niya ang pipila sa iyang mga kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Mesak ug si Abednego ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gikapos o gisugba sa kalayo? Gitubag nila ang hari, matuod ka na kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo ug wala sila maunsa ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Mesak ug ni Abednego nga mipadala nganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot nga sila mag-alagad ug magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa mong mga katigulangan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Og daygon ang imong balaan, ug mahimayaong ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong trono diha sa mga kerubin. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan.
Ginoo, manaag kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanoo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan, mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod kamo nga mga taong gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipahayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuuran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat ug sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kung dili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, mga igsoon, dunay mga ulipon nga nabihag si Nabucodonosor, upat ni sila kabuok, si Daniel ang usa, bag-o ra baron ang atong kaning kuan, presidentes mga acolytes, nganlag Daniel. Pahiyong sa si Daniel da. Ya, kani sinulat sa ni propeta Daniel, ambot kani atong Daniel, di ba kani yawanon, basta si Daniel diri sa nabihag ni kuan Nabucodonosor, mga kuan ni sila propeta ni Daniel niya, ang iyang kuyog kadto si Sadrak, Misak og Abednego, iya sa tong mga kauban niya, ulipon sila, gipriso sila, gikontrol sa hari, pero wa makontrol ang ilang kasing-kasing o hunahuna. Mao to nga wa sila mosimba sa bulawan nga Dios ni Nabucodonosor. Wa sila mosimba, mao tong perting sukuas hari, ingong hari, last chance. Isulti ro sa akong atubangan nga musugod na mo simba karon, kay di gani mo
promise nga mosimba, ihog mo na ako anang kalayo nga akong gipasilaob, hudno nga nagsilaob, kinsa may muluwas ninyo diha. Ingon sa dayon, ingon ani ang tao nga kanabitang gawas nun, tanawag kung sa ilang tinubagan, miingon sila nga dili na kinahanglan nga mutubag pa mi nimo mahal nga hari, bahin ana kay imo man ang desisyon. Kung luwason mi sa Ginoo nga among Dios gikan anang kalayo, maluwas gid mi. Pero kung di sad mi niya luwason, o di mamatay mi. Pero ang siguro lang yun, dili gid mi musunod nimo nga mosimba mi anang imong Dios kay nakaila mamis tinuod nga Ginoo. Bastang suko ang Nabucodonosor sa to gipilo-pilo kog kapito ang kainit kayo. O kamo pa ka giingnan atos hari. Nya na nagasilaob na diha ang hudno. Unsa inyong itubag? Imagine ba? Nana diha gasilaob na. Unsa man mosimba mo atong bulawan nga baka ba to? Mosimba mo o dili? Ilingay mo tupad ina. Mosimba ka. Nya gisaaran pag ni sila sa hari. Giingnan pag ni sila sa hari. Og mosunod mo, nakita man ako nga mga bright mo, ako mong himuong mga usas ako mga officials sa akong gingharian. Tagaan pa kag posisyon. Ay may mong palabihon, simba kas Ginoo o ihog ka atong kayo. Sa to, sayo pa to kung pagkasulti. Kung sa imong palabihon mo, simba kas ilang Ginoo o ihog ka atong kayo. Ay, ingnon lang gani mo. Kung sa inyong palabihon, mo palit mog slot o magtigom o kwarta. Behay may inyo anak ko no be. Hay may inyong palabihon, mo palit mog slot o magtigom o kwarta. Kana kuan gina kana ginagmay ra gyud kay na. Oy, galisod oy. Unsa man inyong kwarta rong nas inyong bulsa, ipalit ninyo dito pagkaon o ihog ninyo sa sibot. Oh, awa. Mao to gigapos sila. Gigapos aron di gyud makaikyas o gihog ngadto sa kayo. Pagtan-aw sa hari, ingon siya, di ba tulo man to katao atong giiksa? Siya, siya, unsa man ang upat naman nakabuk akong nakita diha nga naglakaw-lakaw sa kayo nga wa na may gapos, wa mapasok, wa na say gapos. Nya galakaw-lakaw dito sa kayo. Og diha nakaingon si Nabucodonosor, daygon ang Dios ni Sadrak, Mesak ug Abednego nga nagluwas kanila pinaagi sa pagpadala og anghel. Mga igsoon, kining istoryaha nahitabo ni wap amatao si Hesus. Pero duna na di ay mga lig-on og pagtuo, labi na gitong mga propeta nga tinuod, lig-on na silang pagtuo, og tungod sa ilang pagtuo nahimo silang gawasnon, free persons. Ang kagawasan nga tinud-anay magsugod gyud na diri sulod sa kasing-kasing ug sa huna-huna. Ug unsa may una natong likayan, ang sala. Lingay mong tupad. Ingna na kay sa ingna. Niya maingon gani siyang ina ulipon ka. Ulipon. Dili ka gawasnon. Pareha ko na ng bana mga bit. Ulipon na siya sa iyang kabit. Di na siya gawasnon nga mo istorya sa iyang asawa sa tanan niyang gibuhat anang panahona. Di ba? Hasta sa dang asawa. Ang asawa, mga bit,
maglisod na siya. Di na siya free nga magsigig istorya-istorya sa iyang bana, sa tanan niyang mga kasinatian. Doon na siya'y panagana. Mo na magsugod na naglikay-likay, di na kay na makig-istorya dugay. Unya ang iya sang naong, labi na gyud og makalitan siya abot, mura siya masyak. Ratulon ba? Uy, mana? Niya bitaw ta din mga staff nga inigingon ako, may buntag, padir. Ikaw, klaro kay ni doon na ginigi taguan. Kaya nga nung mo iking man. Bisag na ako loyo. Sabi na imong gibot, ay padir. Kaya nga sa Kristan na, siya ba nila mo iking? Gana ba, mo iking ba? Ay, klaro kay ka, sadaan ka. Yang pari ko no, pakuyawi ko no, yung napadir, di ako'y kanang mupalit kong mga 100,000 ka slots. Nawa ko no, maiking bang pari? Sa inyong paminaw, maiking ka ko. Ha? Maiking gino. Kanang pari, sadaan na. Pero inigingon ninyo nga, padir, palit ko 100,000 ka slots sa SBF DAG. Nga maingon ang pari, wow, praise the Lord. Aka na, pari, awa na isa. Itistingi ko ninyo karon iguman. Abisag kamo mga online parishioners, i-text ko nako, na naman lang tay ang atong nahibilin sa SBF DAG, 44,284 ka slots. Tag 500 ni pesos per slot. Tiksi ko nako, Father, ako nalay palit anang tanang 44,284. Tanawa kung sa akong reaksyon. Masyako dili. Ambot lang ka. Ato ding i-report no ang atong SBF DAG, 15,716 ang atong halin niya ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tay halin nga 7,834 slots na apay 22,166 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Niya nasa tay 22 slot challenge, niabot na sag 157 ang atong halin. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Niya nasa tay tag 500,000 nga slots, investment slot kaning DSAP. Niya nasay ang nagpabilin pang 183 ang atong halin. Ambot doon na pa ba kay mudugang ani, open paghihapon ni siya. Marelax kita mga igsoon, basta ang atong sala atong mabuntog. Kana bitang magsigi kag pamakak sa imong giutangan, magsikag pamakak, sikag pasangil, nya di lang yun ka mo bayad. Tanawa ini kakita ni mo siyang naong, bisag layo pa mulikay ka. Pero tininood yun ang imo, nga wag yun kay kwarta, nya ang imong gugma na agyos pagbayad, na timingan lang yung wag yun kay ikabayad. Bisag tamparoson pang imong naong, relax lang yun kang muatubang anang imong giutangan. Ligi ay mong tupad, ina, relax lang ka sa imong giutangan. Di ka maglikay-likay. Pero ang pinaka-relax yun, kana yung dili mangutang. Nga naman, tungod kay wa man magsugo ang Ginoo nga pangutang kamo. Wa man, yan ingon mas Kristo, kung motuo mo sa akong mga pulong, unya magsunod mo sa akong mga pulong, mahibalo ka mo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran mo'y muhatod kaninyo sa kagawasan. Kani manggong kamatuuran, kusgan kay ni siya, powerful sad kayo. Ang kamatuuran ba? Tanawa kanang imong naong, unsa may tinuod ana, puti o brown? O puti gani ng imong naong, niya mao ginay kamatuuran. Relax kay kang muatubang sa gawas noon ka ba maglakaw-lakaw, gawas noon kang maglingi-lingi ana. Pero ang imo ging naong imo nang gipaputi bisag brown na, mahadlok na kas abog, mahadlok na kas adlaw, nya dali na kaayo nga
mataptan og sakit ng imong naong. Daghan na kay kag ipanghid-hid kada gabi, hadlok na kay kastanan nga mataptan og mga kagaw kay muriak mandayon. Nakuha mo? Kadang imong buhok, unsa may kamatuoran ana, itom jud ka na, bland jud ka na, o giuban na na. Ana. Nya kun imo gani na siyang tinaon, di na jud ka relax. Kay mausap magina from time to time ang punuan sa buhok nimo. Di magsige na sa kag-check up. Na mo kuba imong dughan bay kakita nimo ana sa ni lain color. Pero kung nadawat nimo ang imong yung natural nga buhok kay mao ginay kamatuoran, bisan pagsawayon kas tibuok kalibutan mo smile ra gyud ka ug wa gyoy bisan gamay nga kana na ang ka-insecure diri sa imong kaugalingon. Ingon ana na bisan gani ka ng kiss-kiss inyong kilay kanang badlis-badlis ninyo ana makapa-insecure man na. Labi na inigtanaw nimo sa imong tupad nindot kay pagkabadlis iyang kilay nya ang imo di kay nindot na ma-insecure na sad ka. Pero kung ang imong kilay mao ginay natural, bisan pag-ingnon ka unsa man imong kilay, hibat man lang na, nipis naman kinastanan, mura naman kagway kilay, maingon ra dayon ka, mao man ni na ang gihatag sa Ginoo, mao man ni ang pagbuot sa Ginoo. Mao ni pagbuot sa Ginoo, inang Ginoo nga patubuo na imong kilay, aron sad mo nindot na imong naong, ingon sad ka, di man ko kabuot sa Ginoo, ang Ginoo may magbuot para nako. Mo na giingon ni Sadrak, Misak ug Abednego, og luwason ko sa Ginoo, hibaw magyud kong luwason ko niya kay gamhanan man na siya, pero di sa ko niya luwason kinsa man sa kong mudiktar niya. Sa to pa free bana ka ingnon kasi imong asawa ikaw no hibaw nako nangabit ka pero wa jud ka mangabit, wa ka nangabit ba, ikaw nangabit ka, animal ka, pisti ka, inatay ka, bakakon ka, magsige ra jud kag smile magtanaw siyang naong. Di jud ka maguol, di sa ka masuko. Pero naa jud kay binuhatan, inigingos imong asawa nangabit ka, piti giday naong ana. Imo man ang tamparuson aron mo hilom kay ngano man kada niya sulti nga nangabit ka, mura man kag tulisokon, mura man kag alingugmugan, kapuyan. Mawitan ng istoryas mga katigulangan ba, suko kayo ang batanon, kay ginganlan siya batig naong. Nya moingon dentong tiguwa nga naay wisdom ngano man di ay tinuod ay kang batig naong. Ang sa imong tubag pangutanon ka ba, suko kay kang giingnan ka, gibuli ka, batig kang naong, suko kay ka nya ingnon ka ngano man di ay sa imong bahin unsa may tan-aw nimo bati di kag naong. Tubag o may kang dili, ano masuko man ka, nawa man siya kita sa imong kagwapo o sa imong kagwapa, buta man to siya. O may nga ka, tinuod, nganong masuko man sa ka, nga kamatuoran man na. O di ba? Kanindot, anak. Nilingi ako na imong tupad. Na relax ka sa imong naong. Na relax ka na imong naong. Anak. O, na di ka masuko. Ang bana di sad masuko. Og ingnos asawa, wa kay ayo, wa kay kwarta, gamay kag sweldo. Di, asawa man jud gamay kag sweldo. Dawaton. Nasayop kog pamana nimong animala ka, do naman tatoy dato-dato nga namuyab nako, pili gyud ko nimong panwaya ka. Sipyat ko. Doko lang ka. Ana, sao man gyud naminyo, man gyud ta. Higugmaon ti ka sigon sa akong kapasidad. Di ba? Nganlan ko ni rinig, way ayo kang paria ka, sige lang kag baligyag slat, sige lang kag pangwarta. Di ra ko yun masuko ana. Moingon ra gyud ko, tanawa lang ang atong nabuhat diha. Tanawa lang ang nahitabo sa atong parokya. Ana, kamo na lay husga ana. Di ba? Wa man tinuod man sang tininuod man sa ni akong pagpamaligyag slat kay hasta ako sige sa kong palit og slat.
mubiya ko aning parokya ha, mga next year na siguro, kung buhi pa ko, mubiya man ko din di jud ko mag-uol. Kay mas dako pa kog napalit ninyo, kadaghanan ninyo, layo ra mo sa akong pinalitay slot din Di jud ko magilty nga gada ko sa inyong gipalit nga slot. Kay mas daghan pa kog napalit nga slot sa kadaghanan ninyo. Pila ra gyud kabuok ninyo ang makaparihas akong pinalitan. Kinsa man ninyo din mo palit og slot nga labing minus 5,000 kada semana. Taas kamot. Sukad adtong June 2020. Tanawa, lupig mo na ako. Ako kada semana labing minus 5,000 pesos ang akong slot nga paliton ngadto sa 30,000 pesos kada semana. Ako lang ning gisulti kay dili pagpagarbo, kung dili tungod kay siguro ko nga kining pagpamalit og slot para gid ni sa simbahan, dili ni parang siyano, dili ni para dinhis mga kaning mga tiwasonon nga ni arong sigsimba kay mga matay ra man ni sila, para gid ni sa simbahan. Okay, para man sa simbahan mo padayon kog buhat ani hangtod makahimo pa ko og pabuhaton pa ko sa Ginoo. And this can make me free. Tanawa diha ang balay nila ni Cafe o Brad Titing, free kay silang niguba silang balay. Free sa tanga, mubayad sa ilang balay. Why, pugsanay. Pulos mo smile. Inikita na mo, digyan mo ingon sila sa cafe. Naong ni pariang, guba mong balay tungod. Panuwang dako. Ikakita, padir. Ako sa, ikakita sa cafe, tanawa, itong kumbinto, nindot na kayo. Kadto ra yung inyong balay mo, nakaali at gamay. Di ba? Nga naman day, bati din naroon na itong kumbinto. Ingnang bati, di ba? Ihog ta mo ditong San Vicente. Ayaw, kamo nalay husga diha. Akong gitiksan si Architect Gulani, mo manay ni Pacquiao ng atong San Vicente nga mubarog dito. Inilam sa kanang may man kanang mo sculpture, karon ko karong adlaw ilan na ko nung isugod og deliver si San Vicente. Atong iampo nga dili mulahos sa SM basig mag-shopping si San Vicente ba. Nga malahos untag diretso dinhi siya. Ugma pader akong itiksan gahapon. Ugma pader amo nang i-deliver si San Vicente Ferrer. Dota aton tanawon og naabagi San Vicente diyang mubarog diya babaw. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios nga dadon kita niya ngadto sa iyang gingharian diha sa iyang grasya. Muingon kita, Amahan, hingpita kami. Amahan, hingpita kami. Nga ang tanan nga nangita sa kamatuoran, maabli ang ilang mga unahuna ug mahimong gawasnon tungod sa mensahe ni Jesus ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami. Nga ang relihiyosong mga balansayon niining panahon sa Kwaresma, maglingkawas kanato gikan sa kaulipnan sa naghinubrang pagtagad sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami. Nga ang atong pagkahilambigit sa materialismo sa atong panahon, dili unta magpakgang kanato sa atong pagpangandoy alang sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami. Nga ang mga masakiton, ang mga kabus, ang mga binilanggo, ang mga walay kahibalo, ug silang tanan nga nanag-antos, malingkawas gikan sa ilang mga palasonon sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami. Nga si Halang dong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, higpita kami nga ang tanan natong mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan ta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos untang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Higpita kami nga ang Ginoo mubadbad sa gapos sa mga matuohong mihalina ug sa ingon gawasnon silang makasulod ngadto sa iyang mahimayaong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Higpita kami. Makagagahom nga Dios dongga ang among pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit lunamong Aman, among ikasan, hanggang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ding imong mga binuhan, bayad sa mong kasaymanan, dawagan imuha kamong kaluwasan, dawagan imuha kamong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ikahalad unta kadimo o Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nangayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong pagpanaw, hingkalimutan, kauban kalisod o pagsulay, ang iyong gamot, nga kanako nagpupud, mao'y pasalig sa paghulig, ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaabag, sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, pagkabot sa mga galang, tanang tamayo, tanang isang liku, kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tulog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat maghatag unta kanamo og langitnong tambal aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala ug maglig-on kanamo pinaagi sa imong panalipod nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kagawasan, divine freedom. Niya magamit ra ni nato, mamintin ni nato kung magsunod gid tas kamatuoran nga naa sa pulong sa Ginoo.
kamatuoran mana nga gitudlo sa Ginoo ang pagkamanggihatagon. So hinaut unta nga free ra gyud mo mopalit og slots karong adlaw nining atong SBF dag nga tag 500 pesos o sa atong DCHS nga tag 200 pesos per slot. Nya hinumduman nato kanunay ang ato mga activities karong Holy Week. Ini ka Bernis, napatay Via Crucis dinhi sa sulod sa simbahan, ighumas misa. Nya ini ka Domingo, bendita sa Lukay. Lunes Santo ug Martes Santo natay recollections kada human sa misa, mga alas 7 tingali imidyas gabi or alas 7 gabi magsugod ta dinhi. Niya Merkulis Santo ighumas misa natay dako nga Via Crucis, Paris Via Crucis, libot sa atong prosesyonan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos na sa kaluy, ikaw ang among amahan, pagbubuhat manunubos, o Ginoo sa katanan, Jesus maluy ka na.